Yes, sa kapersang araw maayong buntag. Hmm. Go ahead, Kapersang araw maayong buntag. So nining mga gutuan no naata sa St. Joseph sa National Shrine of St. Joseph sa Dakbayan sa Mandawi alang sa pagsubay sa pagsusi aning pagpahigayon na sa pagpangandam subay aning kalihukan karong adlong Lunes dinhi sa St. Joseph Parish. So kauban nato kapersang aram si Father Filmar. Father Filmar. Yes, maayong adlaw kanimo aram ug sa tanan nga naminaw kanato karon sa DYRF. Sigon pa ni Kapersang Rowena na karon dinhi sa National Shrine of St. Joseph sa Mandawi. Kini siyang simbahan mao ang mahimong venue para sa ikaduhang adlaw sa atoang Triduum sa culmination para sa first baptism. Dinhi sa National Shrine of St. Joseph sa Mandawi, mahitabo ang pagkumpirma sa 100 ka mga young adults nga pangunahan ni Bishop Midfield Villones. Oh, actually ang mo kuan diri Father si Bishop John Doe kanya ko konselebrant niya sila si Bishop Edipil Villones og mga uban pang mga obispo. So ato sa nakita dinhi kapersang aram duna na say mga gipahigayon no nga mga pagpangandang Father Pilmar sa atong mga kabatan-unan. So Father Pilmar, so far kumusta man imong pag-aninaw dinhi sa St. Joseph sa Dakbayan sa Mandawi? So nakita nato nga andam na pud ni sila gayud no kay kita nato pati lang mga lingkuranan anay mga notice para sa pagahimon nga social distancing then ang ilahapon nga altar ang tanan nga side sa ilahang simbahan maingon nato nga andam na gyud no so gani ang natod karon mga kaigsuonan mga kabatanunan nga niya karon dinhi nagpractice na pud ni sila para sa ilahang pagahimuon ni nga presentation ni para sa ilahang mahitabo dinhi nga very memorable kay sila ang pagkumpirma sa 100 ka mga young adults. Yes, kapersang aram doon na kay mga pangutana diha. Kapersang Wang. Oh. Okay, Kapersang Wang og Father Fel. Kining kalihukan karon tumong man ni sa ika-500 kasumaran sa ato ang Kristiyanidad. Pila naman ka simbahan ang inyong na bisita nga nangandam sad no ining ato ang pagsuolog sa ika-500 nga kasumaran sa Kristiyanidad. Yes, kapersang aram, una na itong gisubay, no, ang Our Lady of Guadalupe, ang patrona sa Dakbayan sa Sugbo, at tulgyod sa, sila man gyud ang unang kalihukan sa Tridumas, karong adlaw nga, Domingo, kapersang aram. So, ngadto nag-general cleaning sila tanan karon alang sa kalihukan karong adlaw Domingo, unya, tanan mga mandated organization ang nagtapo karon ngadto alang sa ipahigayon nila nga kalihukan, karon Domingo, nya ikaduha ni, ang Dakbayan sa Mandawi nga atong gisubay, kapersang aram. Unsa may sunod nga simbahan nga inyong adtuon Kapersang Wang? Ang ato ang sunod nga simbahan nga adtuon kini siyang National Shrine usab sa Birhen sa Regla Sa Lapu-Lapu na. Apad. sa Lapu-Lapu. Sa Lapu-Lapu didto pagahimuon usab ang adult baptism no karon usab nga umaabot nga Martes. Sa kasayuran sa tanan na Father Filmar ato ang GM unsa may ipasabot na ining gitawag og Tridom. Triduum no kini siya tulo ka adlaw ang pasabot ining Triduum tulo kini siya ka adlaw nga pagpangandam no so mao na nga natay una moabot ang Miyerkules natay Triduum tulo ka adlaw nga pagpangandam Domingo, Lunes o Martes og kana si kini siya nga Triduum i-held nato sa nagkadaiya nga mga simbahan una sa Domingo dito sa Guadalupe tapos sa Lunes dito sa National Shrine of St. Joseph sa Mandawi. Then sa Martes mao na ni siya ang Birhen sa Regla dito sa Lapu-Lapu. Una ang pinaka-culmination gayud nga pagkahimuon dito sa Plaza Sugbo, siyudad sa Sugbo. Unsa may lain pa nga mga kalihukan pads? Gawas ni ining atong pagpangandam ning Triduum. Actually daghan og mga mga celebration pa gawas niining mga santos nga misa, pagbunyag, kumpirma sa kada adlaw sulod sa Triduum nausay ipahigayon ng mga prosesyon or kini siyang motorcade na magsugod dito sa Santo Niño then mobalhin-balhin sa nagkalain-lain nga lugar sa Cebu City, sa Mandawi o dito all the way hantod dito sa Lapu-Lapu ug sa Cordoba. Okay, so wala ko'y pangutana Father Filmar o Kapersang Wang.
Yes, kapursang aram no, pipila ka magutlo gikan karon mo balik lang ta adto na sab kita sa laing parokya, ang parokya sa Our Lady of Rule sa Dakbayan sa Lapu-Lapu Kaupan ni Julius Kaputulan, Dondon Badi og sa atong GM Father Pilmar kini yung kapursa Rowena Capistrano. Radio Fuerza!